Duha ka mga inahan na kansa mga anak na lumos sa usa ka pool sa usa ka condotel sa barangay Mactan na nawagan ngadto sa mayor nga unta masusi nunot sa giulagway nilang daghang kalapasan. Si Luan Mirondina sa report. Wa damha sa 23 anyos nga inahan nga si Ilona lumungsod nga ang banding nila sa iyang 4 anyos nga anak nga si Iza Legzini adtong Martes sa hapon mauna di ay ang katapusang higayon nga makauban niya ang iyang anak. Nangaligo sa pool sa condotel ang mag-inahan uban sa upat ka mga higala ni Ilona nga mga ninang usab sa bata. Gipabantayan sa makajot ni Ilona ang iyang anak sa iyang mga higala kay may importante siyang gigawas. Apan nakadawat na lang siya og text nga nalumos na ang iyang anak. Gipuli-pulihan nila tapos pag init giunungan nila kung anak kong CPR. Wala kayo mo kontak sa ambulansya ba diha? Gisugat pa ang ambulansya. Matod ni Ilona, gawas nga walay lifeguard ang naasong condotel, dugay usab nga nadala ang iyang anak sa hospital. Gani human makalas ang iyang anak, wala sila'y tabang nga nadawat gikan sa management. Ang ako lang gikakuanan nga kung naman gani sila, bisan usa na lang nila ka staff nga mukuan diri nga ilang ba kunon nga ilang pariun diri og unsay ilang ikakun wala man gyud maskin wala sila nagpakita. Sama kang Ilona, nalumos patay usab sa pool sa maong condotel ang 5 anyos nga anak ni Rizalyn nga si Zeki Aldrin Aguirre niadtong Pebrero 13, 2020. Busa ingon na lang ni Ana ang simpatya ni Rizalyn ngadto kang Ilona human masayri ang hitabo. Kung inani day ka delikado inyong pool, butangin niyo yung signboard, butangin niyo mga warning ba. Nasyak ko pag send picture wala lang gyud warning. Kung unsa na hitabo sa akong anak, history repeat itself. Matod ni Rizalyn, dihang nalumos ang iyang anak, sila pa mismo ang nagsakay ni ini og taxi aron madala sa tambalanan. Walay mitabang kanila nga mga staff sa condotel aron makakuha unta og ambulansya. Sama kang Ilona, wala usay na dawat nga tabang si Rizalyn, gikan sa management sa condotel. Walay usang nga ni-respect nila nga nisunod sa hospital. Nga ni-check man lang kung naunsa ang bata. Nalubong na lang akong anak bisag flower so ako nadawat. Wala mi nag-apa sa mong side nga tagaan mi kwarta kay mao man nigunaw na sa mga tao nga para matagaan mi ilahan na lang ang kwarta ang amo lang tagaan mi gustisya kay dili man maayo kay nasa gunso naman nag 1 year man puro pa jud bata. Nanawagan karon ang duha ka mga inahan ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga unta masusi ang naasong establishmento. Imo na manawagan ko sa mayor ni Mayor Ahong Chan nga tabangan mi kay pasirado na nato kung dili man gani na masira matagag aksyon kay dili man gud lalim di lalim mo wag tang anak niya inon pa nga mi ayo so that we can do ocular inspection and at least naaraman tay nga ansad sa if you have kung naasad kung di bata if you have the names of the parents numbers contact numbers ako ang personal gid na motawag nila niya so that maadto nako ang area. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa management sa nasong condotel apan wa pa kini mutubag sa among mga text og tawag. Panghinaot sa duha ka mga inahan nga unta mahatagan og pagtagad ang nahitabo sa ilang mga anak aron usab malikayan nga aduna pay laing kinabuhi na usab sa bata nga makalas. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.